Ikaw wala naguyod ko si simbahan ang Diyos ka. At excited yun kanunay. Excited kayo kung musimba sa Ginoo. Kaya nga naman kinahanglan din. Kamang pinasigit na kahapon na mabalik ang Ginoo. Lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns, when evening fades, I need your grace. Let every breath I breathe Ginoo, salamat. Maayong ika. Maayong ika sa mong kinabuhi. Kaya mong ipadangan karon ni Kurasa. Salamat Ginoo nga ablihan nimo karon nga mong idulungo, ablihan nimo nga mong kasing-kasing. Ang tanan nga niya karon dinhi makasalod sumala sa ilang mahakgong nga mga panalangin. Taman sa ilang makayag dala Ginoo nga panalangin mo ni imong ihatag karon. In the name of Jesus, mo na akong deklarasyon nga nining orasa ikaw nga Dios nga milagroso gamahanan nga nagahimo na og lakang panalangin ngadto nila. Salamat Ginoong Dios sa imong pulong karon sa imong alagad imong gamiton nining orasa nga maning malihok ka kauban namo ang imong Dalang Espiritu Santo mutuno uhilis sa tanang kabalaka problema kaguol dili ni mabalaka tungod kay naa ka nga Dios nga among ginalagaran karon. In the name of Jesus Christ, in Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, salamat guys Ginoo. Kumusta? Kanang yun. So nini nga kabuntagon ang pulong sa Dios. Nindot kaayo ni pulong sa Ginoo Hebrehanon kapitulo 10:25. 10:25. Praise the Lord. Horo na to pulong sa Ginoo. Hebrehanon 10:25. Yun din eh. Dili na to undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdinasigay Hinoon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Lord Jesus, ninipuras ang imong pulong gamhanan. Ang lihok ni karon sa imong matag usa ka mga tawo nga ningakaron dinhi. Ablihin ilang paludanan, ablihin ilang kasing-kasing, ablihan ilang espirituhan ng mga mata. Ginoo, nakabalumi nga iusap nimo kay hapit na kamo balik, hapit na kamo abot. Nya kini nga mo panagtigom karon magpabilin kini hangtod sa katapusan, hangtod gyud sa ending sa finishing line sa among kinabuhi. Nagampo ko nimo karon nga imong galagad imong gamiton sa yanong paagi. Nya tudloy ko Ginoo manulti gyud pinagi sa imong dihog, pinagi sa imong gahom. Ipaluyo ko karon sa imong cross. Nga dili ko makita, dili ang akong pagkatao, dili ang akong kinabuhi may makita kundi ang imong himaya, ang imong glory mo imudanak sa matag usa. Sa ngalan nimo ang gihalad ang tanan ang itugyan mo in Jesus name we pray. Amen. Lingkod igsoon, hallelujah. Nindot kaayo ni ata, no? Kaya ang ato ang tema karon nga kaigsonan, why we need fellowship with other believers. Ngano daw nga naggikinahanglan nga nganong kinahanglan nga kita magkikauban sa pagsimba ni atong mga magtotoo. Ngano man? Pero kinahanglan na pastor, dili pwede sa balay ra. Dili pwede nga diha dis balay pastor kay pwede naman ni magasimba sa asa. Pwede naman ta magasimba bisan sa imong balay. Pero ingon ang Biblia, ingon ang pulong sa Ginoo ganina sa Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 25, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Sa ato ba usa ni ay kakinaiya na sa tao nga mosimba gyud, mo fellowship gyud kay mauni ang requirement sa atong kinabuhi nganong dunay simba, nganong dunay pagdasig sa usag-usa. Why we need fellowship other believers? Kinahanglan ingon sa dinhi dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Word batasan kinaiya himuon yun siya mas necessary nga atong buhaton ang panagtigom kay mauna ni siya equal na atong mabuhat katus Ginoo sa kinabuhi kay imong nabatunan kada adlaw, kada oras, kada
sa dili, sama sa gibuhat sa uban, magdinasigay. Diha sa panagtigom, dili kay libak-libak. Dili diay chismis-chismis. Dili diay dinautay. Dili diay tinudluay. Or sa pailain nga version sa kanabang opposite sa pagdinasigay. So, ang panagtigom niya ay kinahanglan makit-an sa Kristohanon, kinahanglan dunay pagdinasigay. Mao ni rason nga dunay fellowship. Mao ni rason pagdinasigay hinoon kita labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Sa ato ba tabanganay. Kung dunay mga taong weak, dunay mga taong luya, dunay mga taong nga dili sila kaya nga mulambigit nga to sa uban, tabangan na to, dasigo na to. Kaya dagan kay mga tao, mga kaigsunan nga uhaw kayo sa pulong sa Ginoo, nga dili sila makadoon, nga naman maulaw. O niya, ang pinaka-the best nga buhaton sa tao, nga Kristohanon o believer, kinahanglan ka mao siya mudasi. Mudasi. Bahit lang. Bahit di mo sila. Dito tayo, simbata. Ayaw lang o kasara. No? May mo balik-balik yun. Balik-balik. Sumara na. Mubuyog na nato kanunay. No? Sumara na sila. Magdinasigay o magdinasigay. Kayo sa kuno, o si rason, hapit na mubalik ang Ginoo. Nandito yung igsoon na ito na si Janet, no? Tuoy kayo siya. Mayroon ka, luoy kayo. Pero huwag ka ihatag niya. Wala na. Pero mayroon ka, luoy siya. Tagay gamay. Si Janet, mga kaigsoon na nagkinahanglan siya daily ha? Kada adlaw. Nagkinahanglan siya 900 kapin para oxygen. Masustain lang iyang gininhawa. Kada adlaw na, mayroon siya. Ikaw, unsa man yun ang need, unsa man yun needs ninyo din eh. Kaya akong daton sa Ginoo. Mag-ampo po para sa Ginoo. Madunay tao, magabiton sa Ginoo, makasupply. Dili na sila dato po kayo. Imagine nimo, usa ka bulan na magsige siya gamit og oxygen. Mo gamit siya more or less mga 30,000 a month. Taon pa, pampers pa. Dako kay sila gasto. Kada adlaw, kada bulan, dako kay sila gasto. Pero dito, kung ang Diyos na akong gialagaran, ing-abot sa ilang balay, nga naman, ni-receive siya ni Jesus. Ing-abot sa ilang balay, kaya dito, kung mo-apply ang Diyos, ang panalangin para nila. Pero tanawa rin libre kay kalakaw-lakaw, wag ka nagdala-dala ng oxygen. Amin ninyo, kanang nagkanta sa healer, mga kaigsoon, na nagdala ng oxygen. Nagdala ng oxygen sa stage, nagkanta. Di ako makahila, ganuman. Di ako nakahila, ganuman. Gamahanan ng Diyos. Sa inang ka, gi-offer niya ang kaugalingon para lang mudahig sa Ginoo. Iguyod niya itong iyang oxygen. Iguyod niya. Ikaw, wala nang guyod ng oxygen. Simbaha ang Diyos kada at excited yung kanunay. Excited kay kung musimba sa Ginoo. Kaya nga naman kinahanglan ni magdinasigay na kahapit na mabalik ang Ginoo. Lamig ang Diyos. Lamig ang Ginoo. Masinati lang yung Ginoo. Lamig kay siya. Nga naman, atimanon ka, pagdaon ka, libayon ka, tabangan ka. Kung naa kay problema, mudamog ka nga ito sa Ginoo, sulbaron sa Diyos ang iyong problema. Dili man makatabang pagsulban ang kalibutan nun, inom, or drugs, dili makatabang nagpos pagsulbad sa problema. Magsamot noon, magkadako noon. Pero mudamag ka sa Ginoo, munoon ka sa Ginoo, ang Ginoo, mahinagpon kayo. Anak, isang, doon kamo kadako, kamo tanan, kapuyan, di mo katag, ipapahulay, kamo muli sa Diyos. Pasalig ka sa Ginoo, muna nga, magdinasigay ka. Magdinasigay. Pag humana ko pray mga kaigsunan, humagog-ampo. Ay, ang mama mo hilang. O niya, samtang nag-ampo ko igsunan, nabatin ako ang kahong sa Diyos. Napatin ako ang katong babae nga kitalilukan ng dusi ka kuwig mahitabo siya kinabuhi. Human mga kaigsuonan, kung sa reaction siya lawas mga kaigsuonan, bidawat sa gahom sa Ginoo, may anak siya o. Higda ko siya. Lingkod ko ma. Lingkod ko. Lingkod ko. Nanlihok yun ang Diyos. Lihok ang Diyos. Higda ko siya. Nilingkod ang galit. Ikaw makulit ko. Kasi mo tindog pag yun, naghimo ng milagro ang Diyos. Dahil nag-text ang karoon, awar mo na. Nahimot ang tulay. Di ba mo dako ng ministeryo ha? Nahinitik ako, Pastor, asa na ako ipadala akong tabang para ni Janet. Kanawa ha? Dili na sila parinti.
Pero nga naman, tungkol kay Diyos na naglihok na silang kinabuhi. Trabaho rin sa Ginoo. Nga bisan ikaw, di mo paritim sa mga kakita o kakaila. Sa ngalan na doon na siya problema, doon na siya paliton, doon na siya pangilahalanon. Makatabang ka ni, trabaho na sa Diyos. Maunay usap sa mga hinungdan na doon ay word, pag dinasingay. Dili. Parihatong na itaw nga, kita siya nga, nakanadiri ang ihi pa. Ano din ang katitir. Tatayin ka na to. Tatayin ka na to. Namalay mo panahon. Sunod si Mana. Tatayin ka. Mahay mo tayo sa istorya, katatawa pa sila na. Asa, ning-abutin to ang tao nga. Lalaki baba. Tatayin ka na. Asa nang dinasigay? Wala. Diba? Sa fellowship, ano ba siya masimba? Pag-strider ka. Hindi na ako balik. Hindi na ako balik. Ha? Pareho kita yung tumingin-domingo. Sige, mag-absent-absent pa. Hindi na ako balik sa domingo. Babalo na mo kalabanan sa pastor na. Pastor, kaya simbahan, pastor. Daghang mga himantayon. Diba? Babalo na. Uy, wala yung mimros, pastor. Ano naman? Ikaw si Ipahilakot. Hindi na mao. Diba? Dinasigay. Salamat sa Ginoo, Brad. Sister, nakita ka. Anak ba? Diba? Di ba balik pa yun? Kita ko nyo lumingkulikuan. Anak ba? Lamigin pa binawa na. What the word of encouragement? Dinasigay. Pag dinasigay ka mo, dinasigay. Number one, gusto kong dili na lang din mo anak. Kaya namin COVID. Mauni kinahanglan. Fellowship provides us with encouragement and love. Usa pa no? Ang pag-fellowship maka-provide mga kaigsunan. Isa din ang pagkikauban sa pagsimba ng hatag o pagdasig o gugma. Magkapadasig ka to sa uban. Talawa na ko, kuyong na mo na ako. Wali din usahay, makaduhaan kong wali din Puso kita, wali, kuyong at Pastor Fredo. Ikaw wali, Pastor. Dala magagpag. Iwa ko kapag, ay, siya, kaya naa kay armas na naging bag. Bunot, armas, hindi ay. Ikaw sa din ang pagkikauban sa pagsimba, naghatag ang pagdasig o gugma. Mukuyong kita kanulis Ginoo. Ganoon, sige ko. Ikaw din dili na to undangon ng batasan sa tigong sama sa Ginoo sa uban. Mao ni buhat, kay diha mapakita ang gugma ni mga tus Ginoo. Oh, di ba? No, pero siya, simba ko, ini ka Domingo, ini ka Sabado, excited. Plansa na yun. Kaduha, ikaw sa fellowship allows us to learn from the spiritual mature Christians. Okay? Ang fellowship ko no, ang pagkikauban sa pagsimba makakaton kanato gikan sa mga hingkod na sa Kristohanong mga kauban sa Ginoo. Katong mga hingkod ba? Mga mature na mga Kristohanon. Kisa ni mature na Christian, ikaw na. Kanang mature na Christian, dili na mga judgmental Christian. Kanang mature na Kristohanon mo ng mga tawanan na tig-invite, tig-dasig, tig-encourage. Abi mo, lamig yung simbas Ginoo ba? Tig-apply mga Bible study. Okay. Pagkikauban sa pagsimba, ano man, usay rason? Ganun na musimba ta? Ano madasig ka? Aron matudluan ka itong mga taong mature na. Kanawa na ko ni mature kayo mga tao? Pag-apply Bible, sweet na kayo. O na yung mga mature. Pero katong dili pa kayo mature, asa natin na? Kaya, lamig dito suko kay ibang timahaan na nila daan. Puli sila. Nanay pits dito. Tangan na daan ng pits si ma'am. Putan mo nilang hipi, kaya ilang ang putangang pins daan itong ihang kasahon. Puri-puri na sila basa. Mature na. Di mature na. Kamao na po mo ampo. Di mature na. Di ba ilan naman na? Basta mature ng tao, mature ng Kristohanon, di dali ng luon. O di mature. Niya makakatuon ka. Niya pang luon. Ay ko kas pulos kino, dili mong luon. Ano man? Kay pulos kino na. Nindot ka naman. Okay. Rayon ko. Kingo ng pulos sa Ginoo. Buhat 18:26. Kingo sa dili. May sugol siya na misulti dito sa sinagoga sa pagkadungog ni Priscilla o ni Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay o gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Kini si Apolos mga kaigsunan, dasig ini. Dasig ini. Dasig kayo ni siya, pero kulang pa ang iyang nakakunan diha sa Ginoo. Ang Ginoo nga dunay dako kayo kasinatian, daghan na kayo ng mga experience, mature na
Kristohanon, kini si Priscilla o si Aquila. Sila duha, mao'y doon na kapasidad, doon na bay, nindot kayo nga kasinatian sa ilang kinabuhi. Unya si Apolos kay Pirtimang, dasigan nyo kayo. Di man yun, bisa po yung versikulo. Bisa po yung versikulo. Di mahadlog na yan ang yun. Nga dibatihon, dili ni mahadlog. Dili ni siya mahadlog. Ang iyang gimuha, musangyaw lang yun siya. Musulti lang yun sa Apollos sa Ginoo. Kung sa gibuhat ni Priscilla ni Aquila, kulang man ang nakatunan niya. So, mo na yung word of fellowship. Gidala niya sila sa ilang balay. Sa paagi, nga dito nila gisaysayan sa husto nga kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Kisay nagsaysay? Si Priscilla o si Aquila. Mo ni nagtuon sila dito. Mo ni naisimba. Mo ni naisimba. Na naman, kay dinhi ka, dunay Priscilla dinhi o Aquila dinhi nga makatabang nimo, makatabang nimo. Mo nagikinahanglan nga dunay fellowship. Amen. So, kinahanglan na kung natay mga gustong ipamutan na. Ayaw na po din ipagwali ko kayo. Tabi ang ta. Tabi ang ta din eh. Kung ano siya. Ini lang kahuman. Ang imong pangutan nun, kini mga espirituhan ni Priscilla o ni Aquila. Katubang na yung mga kasinatian about sa Bible. Brad, sister, ano siya ganito? For example, kamaho kang mag-Tagalog, marunong kang magsalita ng Tagalog, pwede kang magsalita ng ito kang pastor Burha. Pwede kang magtanong. Hirap sa kalisod. Pwede kang magtanong, magsalita. Pwede kang magtanong ni Pastor Burha. Pastor, anong ibig sabihin ng salita ng Panginoon? Pwede kang magutana. Kung binasaya, Pastor Fredo, sa may buot ka sa buka na sa'yo na kayo sumpi mo, no? Ikaw na kayo basta nisaya, Tagalog. Hirap talaga. Okay. Si Apolos, nasi kayo. Wala sigulo. Sangyaw na sila, Ginoo, ayaw kayo. Dili kayo siya eksperto about sa Bible. Ang eksperto si Priscilla o si Aquila, pero ang word of fellowship, dito sila magkinatunay. Nakakataon sila, na ay Bible study, na ay fellowship, na ay simba, kaya anak na paagi mo grow ang imong espirituhan ng gabahin. So, kinahanglan dyan na siya. Walang, ayaw din mo undang simba. Okay? Ikatulo, fellowship helps us discern false teachings. Sa kuno, ang fellowship kuno, ang pakigkauban o fellowship sa pagsimba, maghatag kanato nga makailan kita sa mini nga mga pagtulunan. Doon naman ko'y mini nga pagtulunan, nga moingon sila, sulod mo dire kay luwas na ka. False teaching na. Dili na siya tarong. Kaya ang tinuod, ang original yun, you receive Jesus Christ, save ka. Pero, doon na pa kay prosesong buhaton, lakawon pa na nimo, trabahoon pa na nimo. Di ba? Pagka, ingon ang Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kanang righteousness, mauna siya atong puyan kanunay. Nga dili ta magpakasala, dili ta magbuhat ang damutan, dili ta magbuhat sa kalibutan ng paagi. Okay, pagdawat ni sa Ginoo. O ay nabautismo naman ko, pastor. Okay, save ka, luwas ka. Pero ana nga akto nga sitwasyon, mamatay ang tao, luwas ka. Pero magbuhat ka ni kang dautan, mubalik ka sa dautan ni mong kinabuhi, ay di ko kagarantiyang maluwas ka. Di ba? Pero ang uban ng religion, ang uban ng mga religion tungkol kay false teaching lagi ang ilang gihimo, pag musulod sila, luwas sila. No. Ingon ang pulong sa Ginoo ni Pedro, tukoron ko ang iglesia ni nga bato, bisan ang kamatay, dili makabuntog niini. Kung sa man to, word iglesia, kita ang katawhan. Ang bato nga gisulti dito, si Jesus Christ. Wala kasabot, ang iglesia, ang Dios kani matungkol diha sa bato nga mo si Jesus Christ, bisan ang kamatayon, dili makabuntog nimo. Ano man? Ingon ang pulong sa Ginoo, Juan kapitulo 11 versículo 25. Ewan so, bisan tuon mamatay, mabuhi. Sa to ba? Ang kamatayon, dili makabuntog. Katong mga tao nagtuos Ginoo, mamatay man tuon, pero dunay pagkabuhi sa espirituhan ng butan. Lapakan itong Ginoo. So, makatunan nimo ang mini na mga pagtulunan. Tuo man tada yun. Dinhin ako. Ingon sa dinhi, ang pakikauban sa pagsimba, maghatag ka na ito, makaila ka.
No? Doon ay mga tao kani nga sayo pang ilang pagtulunan, sayo pang ilang itudlo, mailan na nimo. Kini sayo ni. Sayop ni. Ayun tanong-tanong, kay kanang tanong-tanong nimo. Malingla ka, malimbungan ka, kinahanglan mo kusisa ka, mangutana po ta. So ang kinabuhi mga kaigsunan, doon na kayo makatunan panay fellowship. Mateo 24:24. Kung sa isulti, tanaw na to. Kay manungha ang mga mini ng mga Mesiyas o mga mini ng mga propeta. Magbuhat sila mga dagkong kay milagro o mga katingalahan aron pagpasalaang bisan sa mga pinili sa Dios kon mahimo. Unsa ko masalaang pagani diay katong mga pinili na sa Dios. Hadlo kayo. Hadlo kayo. Kristohanon, beware kita. Nga motuo ta ato mga tao na insimba usay kay paghamin itay gibati sa lawas so dili naman to doktor. Dami ni mga dahil ni mga katol-katol sa panit pinalita nga buyag-buyag ka no? Ato doktor. Pulo katuwin na nagtuon sila unsa nang katula, unsa nang bunihan, nang galan na. Tingin mo ato ganito, pakabot ito, bulu-buluhan ka, water. Gawas, tanawa na. Mo din ni lansa, mo din ni katula ni. Imagine ako no. Bukatol ba ng lansa? Wala tayo. Wala. Ang Kristohanon, dili kita mo abi nila. Yung, adumi dito, adumi o makalipre. Ayaw mo ba ito? Ganahan mo, adto mo dito, way ito pratulbras niya. Nundaan yung ulo. Nanay kubit. Tapdan mo. Ay, pastor, nanay gwapo kayo. Pastor, paampo ko, pastor, be. Hindi. Ayaw mo pagdala na niyo, nakay kubit. Ayaw na lang, Dito, kung naamoy gusto nga, panginahanglan nun, para sa Ginoo kaayuhan milagro, at tumos mga tao sa Dios, kaya mo nag-isulti sa Biblia. Ayaw ni mga minik ng mga propeta, minik ng mga Mesiyas. Kung dami mo sakit, kinahanglan na itong hospital, pato mo hospital. Pastor, okay na kanina ito na ng hospital? Ato mo hospital. Ayun, may magpapinig saya ka, patay ka nila. Ino naman na yun. Apoy, kaya mamamungan ka. Yung mamamungan ka. Yung mga silingan Ito yung silingan na amin ko kayo tighatan di mong sudan. Kontra na rin. Kamaday ka plano. Tama naman na din mga alas 10 mo amin na din Ayun, kahuman, sakay ko motor. Ato dahil ko kuhan. Di ka kalaya sa layo, Ron. Di ka kalaya sa layo. Border ka tama. Dili. Hindi na mga propeta, dili na sila angay tuhuan. Mutuo tas tinuo. Tanawa rin ha? Bisan ang mga pinili sa Diyos, malingla pa. Luka, no? Luka, no? Muna nga kita, saling ito sa Ginoo. Kaya maabot, mutumaha ang mga minik na mga Mesiyas o mga minik na mga propeta, magbuhat sila mga dagkong milagro. Milagro po. Wayo po. Pero temporary. Temporary na. Unya ni ngada. Kini kiki pamungan ni. Idaot ni sakit ka na. Parehas ako silingan. Pag anak sa mananambal, ito mananambal ka. Alas 3, sa mo abot ni alas 3. Karon din ang matay mag alas 2 kape. Iki-atake yung maayo niyo. Suka man. Suka, kay lapok may suka. Katubay niyang atay. Tarawa, lapok sa katunggan mo. Katong silingan ninyo, na naa dito ng trabaho. Muti ka, kung ako man Ingunin ka na, karon, inikulit ako. Ang ilang silingan ng taon, kadlawang pa layas na, ipahat nila. Ika naman, una-una naman sila mapakyan nila to. Ay, mong totoo. Ibalhin mo ng imong muhon nimo, ibalhin mo na nimo. Tugod na ng muhon. Isoon, hindi ko kabalong sa inyong kinabuhi. Pero ako lang itudlong, unsay ka matuuran diya sa Biblia. Di taanay magtutuo ang mga tao na sulti diya. Ayaw tuuan. Kaya hindi na sila. No, buhat sila milagro. Pero nagpimilagro nga buhat to, temporary na ng milagro. O mga katingalahan, aron pagpasalaan sa bisan sa mga pinili na sa Diyos. Bisan na itong mga pinili na, kato ng mga nagsimba na kayo. Nagsimba, masala ang hapon. Naman mo to, man.
paghapak. Paghapak ni tara. Dili ka maunsa. Tuo mo tagtambag no? Huwag din simba-simba sila. Kada mga tao magsulti, anak, huwag ay simba-simba. Tanaw, hindi ka Domingo, tuwa ba na kung simbahan? Wala. Tuwa na itong sulok, sige panawag itong mga nukaon. Ano mo dali, kaon na mo. Yan ka mo po, buhat to dito. Tuway na ng nukaon, natakot sila balay. Kanang harang, kanang manawag kung mga daotang espiritu, ihaw na sila baboy. Tuwa na sa mga kong gamay. Mag-ihaw sila baboy, dili na nila asinan. Mag-ihaw anak, natutaro nila na, natutuon nila. Hakok na. Hakok. Ando na ibutan dito itong mga sulupan sa butan. Ay, uyo, kuwan sa una. Imo na itong akong uyuan. Jong! Gusto ba tayo? Bantayan niya kita si Kagiro. Bantayan na yun. Alagad doon sa una ni Urimo. Tulumi ka po kung nga pagkumangko niya. Tuyok. Ay ako kayong harang din ha. Lantay pa lantay. Panisa. Tumag sakad. Harang siya. Ari na po, mga satahon, mga nukaon, tawarin ka mga silig sa dautan, mga dautang espiritu, ari, kaon mo din he. Magkaon. Ako na mangabot. Ako ang ginahulot. Ito, ito, kung kaubang kung mga gagaw na ko. Walang mahulot ko. Pagkuman, tingnan niya siya. Okay. Kumana. Lang po si Uras. Kumana. Tingnan niya siya. Kuhaan yun ang ilong niya. Pagkaon, tapang sa natanan. Ako manimbak ko. Tayo na, kaon lang niya. Ay, nagsama. Ako may puso na. Puso ng karne nga. Tapang kayo. Humanang tawag ang ingunang kaon katong mga nukaon. Muy unang din kaon dito. Espiritu, di mo makitaan. Muy naguna dito. Kami po kaon-kaon. Ngit-ngit kayo. Ngit-ngit. Dito di mo makitaan. Kandila ako nang ipamutang. Ngit-ngit kayo, di mo makita ito yung kauban. Silip-silipon pa di mo nang umay. Sila ka na pasok. Ako na yung gisulti ninyo, pinagyan ako ni. Nakaagin yan eh. Kaya akong lolo, inyong lolo, wala na sa akong lolo. Akong lolo, may tinood, Pedro ko. Pedro man akong lolo ko. Punta na mo kinsay na ay kapre nga amigo, akong lolo, sa katiba. Pedro ko akong lolo. Manoy kay akong lolo sa una. Na ay Diwindi, na ay kapre. Ito, na ay abda. Tanan, isa mo sa ingalan mo. Isa mo. Kaya mo lolo, umatay ko, ako nang ihatag ni mo tanan. Nidawat ko, ako nidawat ko eh. Ikulo, pastor ko. Pastor ko. Pero, tinuod na ha? Tinuod na akong isulti. Tinuod na. Nayon nga na. Namutuo ka na, nakamutik. Ngunit tawag. Kasi kauban na sila, kukuyo na sila. Gana ka, ay patukulo kayo, baho kayo na. Kaya naman, daw tang espiritu, nagkuyo-kuyo ka na. Minik na sila. Yung wato mo, Kristuhan ang wato nito. Ayaw! Kaya atong Diyos tinuod, ang atong Diyos buhi, ang atong Diyos kamahanan. Buhit siya na nagpakamatay dito sa cross. Para di mo. Ayaw wato nito. Ayaw. Ayaw mo, pastor. Doon mo nga ito simba ta. Kaya naman, naadini, ang pulong sa Ginoo nga maka-encourage, makapadasig, katapusan. Hallelujah. Fellowship prepares us for Christ's return. Ang fellowship daw, usa ka pagpangandam o pakig-uban sa pagsimba, nag-andam ka na to sa pagbalik ni Kristo. Ngano nag-fellowship ka, naghulang ka sa pabalik sa Ginoo. Unang simba yun ang tao. Okay rin yun. May nilihulat to, pastor, kay safety sa mong balay, maghulat sa Ginoo. Ayaw, kay wag yun makapadasig kung nara ka sa mong balay. Nara ka sa mong balay, di ka madasig, sa mong balay. Dito ang sala. Sala ka. Ano man? Solomon maganito. Huwag kayo lingaw din ha.
Iya ko'y bra. Pukita yun. Ang pulis po. Dagang sinilas o. Uy, tao. Dagang sinilas, uy, tao. Alam na mo. Kinutan ko na nila. Dagang ganit ka na balaya. Dagang ganit sinilas, uy, tao. Ano sulod? Natungit na na. Kis na niya katungkan na ni. Ay, ang pulis po. Kitang-tang. Dagang sinilas o. Iyak. Uy, warin takabok Paris. Dakpan. Ay, dagdagan dito. Kasi mong balay, sulungon kasi mong silingan. Patay lingaw diha, kurambing ta. Wala po kailang kurambing din mo. Wala po ba? Wala po, tanduay, kurambing ko na itawagan na. Makasala, pagnakas balay lagi. So mas maayo ito musimba ka, kay iwas sala. Ano man, pag-abot mo din kaya nagulat na sa Ginoo, mga ikapasaylo. Pag-abot din you are my healer. Lord, salamat Ginoo, ayuha ko Ginoo. Kay, gikan siya mong balay, nag-away. Ikaw, simba ka, huwag ka buksan. Yung natawin na na, balita kayo. Kaya ka musimba hindi ka Domingo, pag-Lunes. Yaw-yaw ka, bakbali mo, taka lang istorya. Sige na, kaya hindi ka Domingo, na may basurahan din eh. Nailagay pa sa ito sa Ginoo. Kaya gulat na kas pabalik ng Ginoo. Sige nga. Verse Lucas 5, 23. Hinauntahan ang Dios nga naghatag ka nato kalinaw. Higpit nga maghimo kaninyo balaan. Tarawa ha? Balaan aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatao. Sa Espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Muli purpose sa Dios, yan ang fellowship, simba mo kanunay. Kaya naman, kay dinay makitaan mo, adunay kalinaw. Dinay makitaan mo nga, walay salawayon. Atong kinabuhi, pag dunay, gubot kay mong utok, gubot kay mong kinabuhi, simba lang kas Ginoo. Simba lang ka. Himuon kang linaw. Naay kalinaw. Naay kalinaw. No, dili gani ka maayo, di gani ka makadesisyon sa saktong desisyon. Dapat sa Ginoo, mahimong sakto dayon ang desisyon. Pag ang tao magplano daghang plano, pero ang Dios ang maging final sa plano. So for I know a plan I have for you, plan to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and bright future. Kanang bright future, langit na isuwa. Langit. Langit na dili na kay nahuman og engineer, nahuman og abogado, nahuman og doktor, nahuman og pulis, nahuman og sa pagkaha, nga nahumanan good future no. Dili na good future. Ang good future kanang tao nga naag yun na sa Ginoo. Good lang na siya tungod kay magamit niya na. Pero ang good future good nga gisaad sa Dios kanang langit giandam niya para nimo. Kanang edukasyon ikaduha na siya ang number 1 gyud igsuon kanang langit nga giandam sa Dios para nimo. Ingon sa dinhi kaninyong balaan aron walay makitang salawayon. Wala na simba kay aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatao. Espiritu kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa Ginoo. So ang atong kinabuhi, niining atong kinabuhi karon, gikinahanglan nga kabalo kang fellowship. So niining nga kabuntagon, imo bankit. Nganong kinahanglan kita nga makikauban sa pagsimba sa Ginoo? Nganong kinahanglan nga kita makikauban sa pagsimba sa Dios? Una, aron ka padasig kita ng uban. Ikaduha, aron ang espirituhanon nimo mohingkod. Mohingkod. Okay? Ikatulo, aron ang ato ang mga kinabuhi sa pagsimba makakatun ta, makailatas mga minik ng mga pagturunan. Anong kinahanglan fellowship? Aron makita nimo ang mga minik, mahilabaw pa nimo, identify nimo. Okay? Ikaupat, sa gingon dinhi ang makita na to mangandam ta pagbalik sa Ginoo. Kanang upat ka buta, mao ni sekreto nganong isimba ka. Kay maable ang panalangin sa Dios diha sa imong kinabuhi. So dili ka kabuntagon na nindot ka. Hallelujah. Panginawa ko igsuon nga kining pulong sa Ginoo nga dili why we need a fellowship. Nganong kinahanglan nga makiglambi kita sa fellowship na sa uban tungod kay gusto sa Dios na mag-usap ta, mapagpot ta, encourage na to ang atong kaugalingon, pagdinasigay sa usag-usap, fellowship, doon na kay mga kalibog, doon na kay mga pangutana, pwede ka makapangutana nga to sa uban na
parehas ni Priscilla ni Aquila nga si Apolos tasig kaayo, pero tungod kay ang Dios nga dunay plano nga tus kinabuhi ni Apolos gigamit sila. Nya dunay tao nga gigamit si Priscilla si Aquila gigamit aron makakataon. Ikaw karon kung naapay mga butang mong question sa imong kaugalingon sa imong kinabuhi, dunay pulong sa Ginoo, ablihan lang kay dunay tubag ang Dios sa imong pangutana. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Balik ko na po. Ayaw tuo anang mga tao nga naas kalibutan o kalibutanon ng mga tao, mga nanambal, mga salamangkiro, kanang mga tao mo, wala simba-simba. Ayaw mong tuo, anak. Ayaw mong dangog, anak. Spiritista. Kana siya. Ayaw mong tuo, anak. Kaya kanang mga tauhan na kandidato na sila sa impyerno, giandam sa Diyos. Ikaw, niya karon nga ni fellowship, ang imong kandidato mao ang langit. Padulong ka sa langit isuon. Hallelujah. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Nabay mga butang na gusto nimo nga ipabago sa Dios. Nabay mga butang sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi, sa imong una-una, sa imong tinanawan, nga gusto nimo nga i-offer nga ito sa Ginoo. Gusto ba ka nga mausap sa imong kinabuhi karon? Nabay mga tao din nga wala pa'y kasiguraduhan sa ilang kinabuhi. Balaka ba ka, handlo ka, nagduha-duha ka. Karon ang sitwasyon, karon ang panahon, may imong i-offer sa Ginoo imong kaugalingon. Hallelujah. Hinumduming soon, higugmat ka sa Ginoo. Ha? Higugmat ka sa Ginoo. Isa pa kung sa sitwasyon sa itong kinabuhi, mahayang-hay man, mapitkos man itong kinabuhi, ganun ay kandawatan sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Magampo ko. Sa kagamhanan o sa balangan ni mong alan, Ginoo, nining orasan, imong gituduan about fellowship. Kung sa kaminungdanon ng fellowship, Ginoo, amo nakitan karon na mahinungdanon ni kayo. Kaya mao din ni ang makapamature na mo. Mao din ni ang paagi nga matudluan ni. Mao din ni ang paagi nga madasig. O mao din ni ang paagi nga di nang among kinabuhi makakita ni o madiskubrihan na mo katong mga kinig nga mga propeta. Salamat kayo Ginoong Dios nga sa kami nimo mababalik ka. Hapit ka mabalik. Tabangin ang matag-usa. Ligo namin Ginoong Dios, gaya ni kanunay binagis ang Espiritu Santo. Lord Jesus, ingon kay mga lagat. Ginoo, doon na may mga tao karon nga doon na sila mga tingwa, kasing-kasing sa ilang kinabuhi. Doon naman sila pangandoy nga magamit para sa imong bulhaton. Gamitan sila. Gamitan to mga tao doon ay kapasidad, doon ay ekspertos kinabuhi Ginoo. Gamitan sila Lord pag-open ng mga Bible study, pagdasig atos mga tao nga backslide, mga tao Ginoong Dios nga nawawala sa nasalaang. Gamitan sila Ginoong Dios. Himuha sila nga tao nga din imo Ginoo nga mga tao sa imong gingharian. Lord, salamat na imong gamiton din kakapusang mga adlaw pag-restore, pag-rescue sa mga tao na wala mga lagad diha kanimo. Gamitan kini mga tao nga malasigon, nga may binusin karon hindi nga kabuntagon. Salamat naman nga lang ito, nga imong ayuhon ang mga kinabuhi. Ayuhon imong ilang mga kasing-kasing. Amahan nga lang ito, nag-ampo ko. Ingon kayo mong alagad karon, akong i-release ang imong panalangin. Ginoo, ingon kayo mong alagad, akong i-release karon, spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Lord, hindi makakabot karon sa matag-usa. Sa ngalan ni Jesus. Lord, ang imong panalangin mo sisig, mo present, mo surround, Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake nga sa imong mga katawhan. Salamat amahan nga lang ito. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubat. Ikaw lamang Ginoong Dios ang ibalikan sa bayang dungog. Salamat Ginoong Dios samtang kami magapamauli karon kini nga simba, kini nga first na service. Mauli Ginoong Dios, pamuli sila, kurala sila sa imong hamiling inugo. Pabantayin sila sa imong mga libong anghel. Salamat kay Ginoong Dios, amo kang gidahi, amo kang ipasalimatan, amo kang ibalikan sa bayang dungog. Pagpasalamat di halaman kanimo sa kanan samahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Hallelujah.